Gawas sa duha ka managlahing insidente sa pagpamusil nga nahitabo sa Lapu-Lapu City atol sa bisperas sa bag-ong tuig. Laing duha pa usab ka managlahing insidente sa pagpanunggab ang nahitabo sa naasuyng dakbayan sa maong gihapong adlaw. Ani ang report. Nahiagom og mga samadinunggaban sa Buko-Buko ang 43 anyos nga lalaking taga-zone Pansat, barangay Kalawisan, human giingong gidunggab sa duha ka wa mailhing mga lalaki nga nagsunod-sunod kaniya samtang padung siyang mopauli niadtong Disyembre 31 pasado alas 8 sa gabi. Matod sa Lapu-Lapu City Police, usa ka drug personality ang biktima. Og pipila ka gutlo sa wala pa nahitabo ang insidente, may gisita kining lalaki nga nakamotorsiklo. Kalambigitan sa illegal nga drogas ang gisubay sa Lapu-Lapu City Police nga posibleng motibo sa hitabo. Iyang gisita, ipara niya ang motor, tapos yang tangtangag helmet, gipwersa niya tangtang helmet. Og ihabang singka-singkahan nga asit ka og pulis. Ang sige makabalik-balik din Pagka alas 11:51 sa gabi, Disyembre 31 gihapon, usa ka 42 anyos nga e-bike driver ang nabiktima sa laing pagpanunggab nga nahitabo sa barangay Basak. Samtang galakaw ang biktima padung sa ilang balay, kalit lang siyang gibunalan sa sa sospek, hinungdan nga natumba siya ug nakahigayon ang sospek pagdunggab kaniya sa nagkadiyang bahin sa iyang lawas. Nasayran sa Lapu-Lapu City Police nga sa wala pa ang pagpanunggab, gikatahong nakulatahan sa biktima ang uyab sa iyang stepdaughter ug kini ang gisubay sa mga investigador sa Police Station 4. Kagahapon, nasikop ang 19 anyos nga uyab sa stepdaughter sa biktima apan hugtanon niyang gihimakak ang krimen. Wow kay bawo nga nay mga bata nga sunod ba taga lagyo man dili man taga mo Mao to ni kuan mga nag-edad og 12 ang ni hilabot sa iya ni dunggab. Pero ako yang gitudlo kay ako ray na ilhan niya. Mato ni Police Captain Edsel Petisyo, PIO sa Lapu-Lapu City Police Office nga samtang nakatala ang dakbayan og upat ka krimen niadtong Disyembre 31 sa gabi, bispera sa bag-ong tuig, apan ihulagway sa Lapu-Lapu City Police nga pulos personal ang mga atraso sa mga biktima, hinungdan nga makonsiderar gihapon nila nga mga isolated case ang maong mga panghitabo. Ang pag-celebrate na to sa New Year's Eve sa Lapu-Lapu City, ma'am, peaceful rin kayo. Ano naman, kinaymanggod nga mga insidente, ma'am, mahugmungod siya isolated ba nga. Wa manggod siya makahatag o dako nga impact sa katawhan sa Lapu-Lapu. Gawas sa pagpanunggab sa barangay Basak, diin may nasikop na nga suspect, may mga persons of interest na usab ang Lapu-Lapu City Police sa pagpamusil sulod sa merkado sa barangay Poblasyon ug sa pagpanunggab sa barangay Kalawisan. Apan kay matod pa rido kun clan war ang motibo sa pagpamusil sa barangay Buaya ug nagdumili pag-cooperate ang biktima ug mga kabanay niini, adunay panawagan ang Lapu-Lapu City Police. Sila na daw bahala ang musolve sa ilang problema. So nakaibaw na tagon sa tradisyon sa kuan nila nga giawhag na to sila nga unta dili maabot sa ingon ana nga punto ba. Aron nga dili bitaw mo saka ang atoang kuan krimen din sa siyudad sa Lapu-Lapu. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.